mabuntag sa inyong tanan. Niya ko diri sa akong puyan sa Mualbual usab. O niya akong 4th or 5th time diri. Sige ko magbalik-balik. Og ako magsugat sa akong friends kay musuray kami sa mga waterfalls og sa Osmena Peak mo hiking kami. So mo nang plano karon adlaw. So tara. Mo ni si Till taga Germany. Mo ni si Agnes taga Bacolod and Selfie be. Selfie. Yun. Sofia taga Luzon. Mo ni embark ka karon. So Thank you. sige, mag-count sa kami. Like, leave the bus area. Mag-break sa kami kay sakit sa lubot sa pagbiyahe. What happened? My motorcycle shut down because it was too steep, so they had to get off. Kabugat. So nagsakay sila sa truck. Dason kami duha magsakay og motor padulong sa taas. Kay di kami kaya pag duha ka buok magsakay dire. Ay, dire lang? Ah, sige. Ayos. Wala may fall sa taas? Wala na. Pikas, Wala na. Sa pikas na side. Eh, dire lang kami kutob. Sila. Sige, bye. Salamat. Salamat niya. Sige. Dito na lang muagi. Ah, pag-uli, dito na lang. Mas okay ang dalan niya. Ah, sige, di siya steep kayo. Ah, sige, so malibot siya. Manaog. Sige, salamat kayo. Amping. Sige, si Jojo ang naghatod na mo dire. Kaya nasaan kami sa bukid. Ha? Nami dire sa Cambais Falls or sa Ubos. Pero magbaklay pa kami mga Sa kilometro ka pa. usa ka kilometer daw. So baklay kami, unta nindot siya kay grabe ang agyan padulong dire. Sige. Tara. How was the ride? Don't want to talk about it. Ah, sukot na sila. Ayos, magi lang kami. Sige. Ngapon. Dong, kapir. Ngapon. Ay, may muntag di ay. Ayos. Sige, asa ta karon? Cambais. Maligo ta. Maligo ta. Hello. Ayos. Guwapong lugar ninyo. Wapo, nindot good. Nindot kayo. Ilang entrance fee? 50? Uli na lang ako. Patay. Or 100. Na, goodbye. Dato ba? Kaming dalawa. Takan kwarta. To. Oh. Oh, sa ligaw ta. Tay, ligaw ta. Upang ka? Ay, bilin? Di na lang, kay dalaw na ako ang camera. Mabasa? Ayos, sumoni siya. Alegria, Cambais. Hala, may dua ka foreigner. Ang lalaki, sexy pa. Lalong ay. Dua or tulo ka levels diri sa Cambais Falls. Ano siyang ikadua. Nason may mas taas pa. Kanang ubos. Kedua, tulo. So ikatulo na ni. Third level. O kamera. Kamerang nakasuray karon. Woo! Sige, ambak bay. Ambak. Tungan ta? Pwede.
Sige, muambak kami. Mulanggoy kami, so balhin ko sa GoPro. You got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You, I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready. You got to let it go. Kumusta imong eksperyensya? Namit-namit, Iglapar. Wow! Namit! Namigit diri sa Cambais Falls Balahaw. Kumani akong kaupon na ilang gadaan. Kumara kami diri. So, ambot ko nasa Mimuato. Basin sa Osmena or usa pa ka falls. Tanaw na to. Pero muato kami sa Osmena Peak. Unya na lang unta sa sunset pero doon lang kami sa Osmena so karon na lang. Ason, sorry kami sa falls or sa beach. Tanawan na to. Pa rin ang kulay pag kumain ng kakamay. Yung kain. Chicken adobo. Yung balu binibenta sa kanto. Inom na tayo, Filipino! Filipino! You should only play that song in Chili Bar. Grabe, bisa na sa kumuato. Musunod ang budots. Bye! Sayaw! May tuba rin, kulapo rin ako. It's okay ra, bye! Di ko naginom. Ha? Di ko naginom. Ikaw, sir, good? Okay ra? One shot, bro, one shot. One shot. Ay, di ko naginom. Budots. Unsa na siya, bye? Sige, inom nimo. Kulapo. Speak Bisayang! Kulapo! Kulapo. Yeah. Kusog na. Lami, lami. Ikaw, mambanto na, ikaw, mambanto. Siguro mabuang ka diya. Woo! Wala na kami energy gikan sa falls. Kinahanglan na mo pagkaon karon. So, na kami diri taas sa bukid. Nagiti kami pagkaon. Siguro na sila pagkaon. Tanaw. Boiled egg. Boiled egg. Balut. No? Pancit. Oh, nice. Og puso. Benz, o puso. Tagpila. 5. 5 kana ang pancit. Tagpila. 5 sad. Oh. Ang pan. Tagpila. Tag 5 sad. Puro 5. Oh, puro 5. Tag 5 na lang. Sige. Magpalit kog. Usa ka rice, usa ka pancit. Og basi pan kay gutom kayo. Egg. Egg. Yeah. I like my itlogs. Pieces. Na sila pan ni Coco, paborito na ko. So, tulog ka buok. 15. So, 15, dason. 10. 25. 25, tanan. Ayos, sige. Yan, sige. Mani among standbyan. Dili nga may makaon. Pagsing kong tanan. And, hungry sila. Sige, after pila ka oras sa pagbiyahe diri sa Osmena, nakaabot na kami. Pero may magbaklay pa. Grabe kanindud ang view, pero lisod kayo pag duha ka tao magsakay sa usa ka motor. So kung moani kami dire, usa ka tao sa usa ka motor. Sige. Yeah. Hello, mayong hapon. Mayang hapon. Kumusta? Mayo lang ikaw. Okay ra, kapoy na.
Oh. Ilang bayad? 30 ang usa. Sige. Sige. Go, go, go. What's your name? Hello, kabog sir. Pat. Upat kami. Eh, pila ka minutos ang baklay? 20 to 30 minutes 20, 30 minutes. Mga 15 ra. Okay, taas del. Sige, tag 30 ang bayad pag sulod diri sa Osmena Peak. 30 ka minutes ang baklay. Asa mga kanding ninyo? Kanding na mo. Oh. Di ba shepherds ka mo? Tay. Oh. Guwapo. Kumusta? Nagun sa katiya. Hoy, Tuba. Do like this? Ay, tiko. Sa'yo mo lang na. Come here. Yo, come here. Eh. Come here. Tuba ni siya? Oh, Tuba. Tuba. Yun. Tuba, Kumusta ka, Nay? Oh, okay. Ay, tiko. Ah, Sakit akong tiyan. why do you know is drinking to the Tuba? Coconut wine. Coconut wine. Pero siya, wala pa siya nakitilaw. Huh? We tried the coconut wine. Yes. Tuba, Diba? maginom mo. Okay. Great, I'm telling you. Diri ka man nagtulog? Oh, okay. Maayo imong balay, stick. Kuan kini balay kini nga dili ni maayo kanang baraka. Kamalik ang maayo kana mang building man building. Kanya mo de kanang Tay, oh mag-selfie ta. oh. Ako kami te kabay mo niya mo ang balay. Di ang balay dili kay ito nga konkreto kanang balay ni kanang baraka. Oh. Yes, that is good. Oh, yeah, do like it. You go to Tuba. Tuba. Nami. Wala me. Tikaw tay. Sa sunod na lang, sunod. Yes. Sige tay, mata kami sa taas. Oh, sige, okay. Sige nay. Okay. Sige. Hamping. Bye. Unsa ni siya? Repolyo? Repolyo. Diri sila nagtanong mo kung repolyo. Yos. Kabugnaw diri. May aircon diri sa taas. Sige, baklay pa ta. Padulong sa pinakataas. Hapit na. 15 minutes lang ang baklay. Hapit na. Sige, palupan nato ang drone bro. You got to let it go. Ibalin kami diri sa Pikas kay sobra ka daghan ang mga tao diha. Na kami diri. To let it go. You got to let it go. Tay, tag 20 lang. Oh, wala pa siya nakitilaw og balot. Pila ka adlaw? 17 kadlaw. Wala may 20 ka adlaw? Wala. 18. Pa nindo ang dreads na. Pa Marley. Huh? You're paying for it? I'm not paying for it. I don't have any change. Oh shit, right? Magkano kaya? 20. Sara. Sara. Ano mo? Yun. Brani mo. Go eat it. First time na nakakaon og balot bisan ta diri sa Pinas. Oh god, you can see all its hair. It's yummy. Wait, can I It's only just 16 days. You need to put a lot of vinegar. 20. Ang sarap. just try to not taste it at all? Don't put too much. Oh my god. Slurp that. Mmm. 17 days.
can't get the thing out. Can I not get it out? I don't want to get it out. Oh, it looks so nasty. Hoy, driver ani, kinsa man? Hoy, driver ani, kinsa man? I can't suck it out. Oh, it smells. Liga sa Bisaya. Ih, sarap. Sarap, no? Murag. It's alright. It just tastes like a hard-boiled egg. So why Yeah. would you go through all the trouble if you could get the same thing without Because any it's more hair? protein. No? Dagan protein, no? That's so nasty. The feathers. Looks like an eyeball. Do I have to finish this whole thing? Yeah. Nah. You want to try one? No. Yes, first time, yeah. It's alright. The bus not bad. You want another one? You don't seem so disgusted. Isa pa? Isa pa? Not bad. It's just that it looks gross. I don't even want to finish this. It just looks so good. What is this? Why is this hard? No, don't. You don't eat that. Unsang What gahi? is it? Unsa na siya? Ang utok. Do I have to finish this? I'm not finishing this. Surrender. Sige, magkaon na sila buko para mawala ang taste sa balot. Oh, this thing actually. Kana na. Mas lami kung gikan sa buko, Jud. Karne, naa diri ang karne. Karne sa buko. Oh, na sulod. Ay, nasa sulod. Ang karne sa buko. Unsa na tawag sa inyo? Ang karne sa buko ba? Karne gyapon? Laman. Laman? Ah, laman. Balut, that is so good. Balut o buko juice. Mas sarap ang balut, no? Mas tamis ang balut. My favorite food. It's gonna be my last meal. Ew. Kason, lechon na ato ang manok. Ikaw gusa. Palit kag usa. Oo, diri ko na dako. Dili ko siya nagdako. Oo. Ikan bata pa. Ikan bata. Dili kita uli dai. Oo. Oy, wala pa. Joke, oy. Joke, oy, joke. Balut breath. I don't want that. Sige, muna kami. Oh, salamat sad. Sige, karon muli kami kay kapoy na. O pila ko oras ang biyahe pag-uli. So, muna siyang adventure karon. Salamat sa pag-apil o amping.